ka-LC, atong himuon karon is breaded beef loaf. Sa katong wala pa naka-subscribe, please subscribe. Okay? So, mao ni siya, no? Pwede nato ipalaman sa bread or sa salad. Okay, main ingredients, beef loaf, basin unsa lang nga brand, itlog isa, dayon atong coconut crumbs. Naatay link sa ubos, kay homemade man ni, no? Unsaon na paghimo atong coconut crumbs. Okay, so, ako na siyang giabrihan, both sides, sa taas ug sa lubot sa kan, aron dali ra nato siya itong kwaon ang beef loaf. Okay, and then ato dayon ni siyang slice into strips. So kamo nay bahala unsa kanipis, unsa kabaga ang inyong strips. Okay, sunod atong himuon atong breading. So naara atong homemade nga coconut crumbs, no? Mga upat, padulong, unom ka kutsara. Dayon sagulan din nato og paminta. Pwede din ninyo sagulan og basin unsa nga spices, pwede garlic powder na ara ninyo. Okay, sunod itlog, batilon. So it's up to you gihapon, butangan ninyo spices, asin or garlic powder. So for me, okay na ni siya, no? Wala na garlic powder kay ang atong beef loaf kay timplado naman ni siya. So katong nangutana, considered ni siya as dirty LC, nganong dirty LC man. Kay naaman ni hidden starch ang atong kuan. Atong beef loaf. Especially ka ng mga canned goods na sila mga hidden sugars ug starch. Okay, naara ninyo kung mag second coating mo. Okay, so ready na. Next, ato dayong painito ng atong oil. Okay, init jud kaayo ang oil kay para dili luya bitaw ang coconut crumbs, crispy jud siya. Okay, mailhan na to nino kung init na kaayo. O, kung ibutang na tong asin, bukad jud ang asin sa walay mga thermometer. So, just making sure nga init jud siya. Then, ato na din ibutang ang atong mga beef loaf strips. Then, dali ra kay ni siya mo brown. Kay coconut crumbs man atong gamit. Dayon, kung mo golden brown na iyang pika side, ato na din bali-balihon. Okay, naana. So, ang atong beef loaf, no, wala siya ni kanang kuyos. Parehaan ang prituho na to. Tilawan, sabi. Okay, kaya siya, no? Pasado kaayo. Ganahan ang mga bata, ani. Lamit siya parisan atong homemade food nga dressing. Naatay link sa ubos, unsaon paghimo tong LC dressing. Salamat! Thank you for watching mga ka-LC. Please share.